Okay, unang pangutana. Kapilada ko na dunggan ganin nagibalik-balik nga wala mo nagmatter sa pangalan kaya ang gusto ninyo mabasa. So admitido mo karon nga ang Seventh-day Adventist di gyud na mabasa sa Biblia. Wa pa mahuman mo usa ka minuto. Tiwas. Ayaw pagbuot. Ayaw pagbuot. Moderator's time. Ihunong na ko eh. Bro, tubaga na, tubaga. Sige, tubaga. Tubaga na, bro. Bang pangutana. Ayun. Loading. Osab ang pangutana. Kadali lang ha. Kadali lang. Bro, kay ako namang gong gi-cancel ang running time. Ibalik na ko sa 10 minutes ang iyang oras ha. Kay ipausab man ang pangutana. Okay. Bro, RG Sino, balik ka imong pangutana, balik okay. Imong oras kay mo'y pinakaunang pangutana o pinakaunang balik sa pangutana. Go ahead, bro. Kanina, sa 10 minutos nga baro, grabe, agi-admitar gyud ninyo nga wala mo nagmatter sa pangalan. Nagpamatuod man mo mabasa sa Biblia. Admitido mo karon nga ang Seventh-day Adventist Church dili gyud na mabasa sa Biblia. Okay, tubag na ko. Ang doktrina maoy tanan. Objection, Mr. Moderator. Objection, moderator. Kadali lang. Na objection sa moderator. Bro, na objection sa moderator. Muhatag-tag 20 segundos. Sumala sa atong nasabutan. 20 seconds, imuhang objection time, brother RG Seno. Go ahead. Ang ruling, klaro kayo. Ang question categorical, it must be answered categorically. Ang question simple kayo eh. Admitido ba mo karon nga kining maong gitawag og Seventh-day Adventist Church wala og dili nakasulat sa Biblia? Sakto sayop. Okay, naay categorical. Counter objection. 20 seconds, bro Rames. 20 seconds. Go ahead. Ang pangutana ni RG Sino, dili mao ang gipamatud-an karon. Kung mangutana man siya ana, sunod debate na po. Mr. Moderator. Dili mao na ang last tema. Klaro ang tema eh. Lihis. Sige. Sige, lihis. Klaro, si Adventist. Mudinay pag yun. Okay? So, moderator's time, nihatag og verdict ang ato ang mga moderators. Bro, uyon ang mga moderator nga kinahanglan tubagon nimo ang iyang pangutana. Categorical, palihog tubagak, uyon baka o dili. Moderator, tubagon ang sumala sa among gibarugan. Point of order, Mr. Moderator. Pagpatubag anang pangutana niya nga dili sumala sa among gibarugan, dili may motubag. Bro, balikon ako. Sumalas tema. Nihatag na og verdict ang mga moderator uyon tanan nga ang pangutanan ni Brother RG Sino kinahanglan nimo tubagon. Kay kung dili mo deklarami og next question kay wala tubaga ang pangutana. Mr. Moderator, na ako'y panahon sa pag-object. 20 seconds sa taganti ka. Ang tema mga kaigsunan, dili pangalan Seventh-day Adventist. Point of order, Mr. Moderator. Ang ibarugan karon. Ang batasan sa matuod nga iglesia, mao ang topiko karon. Busa ang pangutana ni RG Sino, gawas sa out of order sa atong tema. Okay, moderator's time. Moderator's time. Nihatag og verdict ang mga moderator. Matod sa atong rules, kinahanglan mutahod sa moderator. Bro, for the last time, kinahanglan ka mutubag kay uyon ang mga moderator. Gibutuhan sa mga moderator nga kinahanglan nimo tubagon ang iyang pangutana. Tubagon. Ang 7th day, mabasa dili. Categorical question. Uyon o dili? Mabasa ba daw ang 7th-day Adventist? Uyon o dili? Letra por letra. Palihog kog balik sa pangutana, naka-time post ta. Paminaw. Final na ni ha? Final na ni. Lagi. Bro, balik ka ang pangutana, naka-time post ta. 9 minutes and 29 seconds. Sir, ang ako ang pangutana, simple kayo. Seventh-day Adventist Church, letra por letra. Alag-alag kalag atong ipabasa na. Letra por letra, yun.
Balik ko na ko ha, nagruling na ang moderator. Basahon mo karon sa Biblia, kapitulo, bersikulo, nga na ay 70 Adventist Church. Gitubag na nako kaniha. Naawala. Ang pagtulunan, oy naa. Mr. Moderator. Oy naastima. Bro, categorical. Pangalan. Bro, categorical bro, naata sa atong rules and regulation. Sa rules, basaha ang tema, Mr. Moderator. Okay. Basaha og nasulod ba? Maaring sagutin ng diretsahang oo at hindi ang mga sagot, ngunit maari itong i-qualify. Kung maoy Bro, paminaw sa muhatag sa kag categorical answer yes or no. Paghuman 1 minute, yes or no. Moderator, out of rolling na ka. Okay, moderator's time. Wala, nihatag na og final warning ang moderator. Mabasa. Therefore, we declare next question kay wala Next tumagang question. pangutana. Ano pa ang Seventh-day Adventist na na-establish noong 1863